Gutom man. Mga on sa kata. Ay pa. Punta eh. Biha ka nagpaklay niya. Sus, ay sudan ito. Gusto ginatong bulsa. Gutom na kayo. Ato ta sa sambayan mga on. Oh, lah. Patli oh. Dak sudan eh, daghan gino na, dak usulan na nang. Lamay ka ba? Hoy. Patli ba? Nagpalay magkaon. Tama. Lamay ka sudan eh. Ito. Man nang naggading tawhana oy. Iya ra magkaon dia. Lamay ka sudan na. Lamay siguro kay sudan ay. Mas mayo ni magibarter tanan niya, lamay kay sudan ba. Gus Pratli. Mura maglami na imong sudan eh. Ato nang bartiran ba kay nalato na may imong sudan ay si balik-balik. Oh, mo ba? Di pula na di mo na yung sudan de. Oh lagi. Oh, nahala sige. Barter ka. Barter ka sudan. Ako kuha sa yung sudan de. Ako kuha sa sudan. Kami sa dami yung sudan eh no. Lagi. Ang ginuto ha. Oh, Yan lang yung imong uwang gadi kong kaon lang. Apil nang kanon lagi sudan lang. Lami ani. Kataon tani. Barter de. Oh, sige. Hala. Hindi kay lamian ni sudan na ikaw gitag lamian ni ro pula ni spansit mo ko lagi. Eh kuan mo dali kay Asa na mo sudan de ay? eh mahigop og sabaw to. Gibarter asa ba gibarter? Dala dali. Lami ka sa sabaw. Pardle. Ano ba? Ano sudan ri ba? Agi kuha na mo muad na yun mo dada. Sabay gutom na ba kayo? Eh mahigop na na. Oh, what's up? Ito ko sudan ninyo. Naginam-hinam naman mo kay kabaw ko gipanggutom na gid mo. Ako mo. Hinaot ko nga busog mo. Salamat kay Busabos. Salamat yo. Salamat kayo. Oh, isa pa yan. Isa may kanay. Sudan na ba? Ato na yung lihan lami. No. Saan naman tao ni dinosaur man ni isudan ni Bus Pratli na unsa binuang. Di klaro gutom na kasanan.